sabay ni Gay. Napangis ko ni. Ano na? Ni Gay kumutin. Daghan na kay kog new friends pero wala jud ko ka-chat. Paspas man unta ko mo reply. Kana ganing typing pa lang ka pero type na dayon tika. Ako'y kinikilig. Mula ako kinikilig. Kilig. Yeah. Igit. Guys, it's been a long time. O garon, mag-storytelling ta. Kay boring man, so mag-storytelling ta. So, sa ano diri ang una. Once upon a time, I was falling in love. But now, na-full-an ako. Pero di ko kaya bumitaw, bigay, masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Inaog na. Agi atay ihian mananay mo akong Ipagawas na ba hero be? Moy kasulod, sige po si wala kaya. Kaya tag nang Gypsy, ikaw. Siya may nangiiya. Sibay, si kakali ha. Down. Na. Ayaw! Kabaw na lang siya. Kisay kakaon nanay. Mo lagi dayon, mo nagkaon biyaan na dayon. Dahil lang luwa. Dahil lang magkama. Dahil lang luwa. What's up mga sagoy? So karon update lang ta. As of now, di pa ta pwede makaon og kanon. Dara daya kung kan. Kisi. I love you. Mahal kita, pero di mo lang alam. Mahal kita, pero di mo lang ramdam. Good morning. Para tipid sa tubig, ug maligo gani ka, dapat hinahinay lang sa pagbubuog atensyon ng mga tao nga way gusto sa imo. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang dalawa. Tayo naman talaga. Tuan mo sa akong pagkalibang in 5 easy steps. Murag vlogger. Makalibang na mo, dapat yung may makatunan. Pagkalibang. I-feel sa jud og kalibangon ba jud ka? Ayaw pug sa imong kaugalingon sa mga butang adi pa pwede kay naay time para sa tanan. Apil na sa ang pagkalibang. Pagkalibang. Second, kung time na, go for it. Pangita din og paagi para mo gawas sa imong gibati. Pero dapat nakakasakto nga lugar. If wrong place at the wrong time ka, ako, things will mess up. So pangita na yun og CR. Pagkalibang. Third, i-check kung naabay tao ang CR. If taken na, ayaw pangagaw. Kay buang rajod ang tao nga mangagaw sa inidoro nga nanay galingkod. Gets mo? Fourth, ayaw dayon paghubo.
Ayaw pag pinariya sa uban nga maghubo dayon. Dayon, tanawa sad og naabay tissue or tubig nga pangilo. Kayo no na tai. O niya, ay pag kalimot sa magpanglak. Kay basin niya na musulod niya agawon ang tanan sa imo. Dili agawon ang tai nga, you know what I mean. Yeah. And lastly, kalibang na. Yaw, pag duwa-duwa kay dili na duwaan ang tai. Ipagawas ang tanan nimong gibati. Kung ganahan ka mo to, dapat andam ka nga antuso ng kasakit sa tubol. Ayaw o give up. Because if you give up in the middle of it, ikaw rin siya po na magmahal. Magmahay ka kay nga nung wani mo gidayon sa kadako sa imong effort ug time nag-set aside para malibang. Asa ka, bro? Kaya Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. what's up guys? So, namalit kong charger kay naguba ang charger sa akong cellphone. So, anong sulayan? Di ko makirigkig kay di mo ko danghag. Atong sulayan. Basta hindi mo ga. So karon tudloan ta mo sa paggamit sa camera para makakuha mo og nindot nga picture. So basic mo ni siya ang shutter, then mo ni siya ang viewfinder. So mo ni diri ang focus. So inyong buhaton mutan-aw mo sa viewfinder. Then adjuston ninyo ang focus para imong maklaro nganong dili jud magkakamo sa tao nga imong gusto. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga. Bes, tambagan ka bes. Umingon din mo uyab nga ayaw ginom. Inom gyud. Gawa man kay uyab. Pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Suway mo guys kanang isugo ka ba niya. Feeling mo na kay nabiyaan o nakalimot kasi mong gisugo. Dayon. Dayon nakainomdom na lang ka. Wala di kay nabiyaan. Kay ikaw di ang gibiyaan. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Nakapuntahan na para sa mga math wizards. So, itagaan tika og 50 pesos. Dayon, ting klase naman, namalit kag notebook. Isa ka notebook, tag 12. Dayon, nakalimot ka, wala di kay ballpen. So, nipalit kag ballpen. Pagpalit ng ballpen nga tag size, niadto ka sa eskwelahan. Ug didto nakita ka og 8 pesos. Ang pangutana, nganong wa mo kay uyab? What's up mga sagoy? So karon pagkitaan mo og magic using these cards. So naana to dire. Nawa. Upat ka queen, isa ka blank card. So ang atong buhaton. Oh, nawa. Mo siya magic. So naa dire 3 ka queen, isa ka blank card. So darang blank card. Then wala na ang queen. Check. Wala. Wala.
So, ano na siya? Ano na? Ayaw na mo pa-expect nga mo balik pa to kay nangita na to lain.